Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Asa nagkas Pepito? Unsa gyud ka day nitabo niya? Uy. Mura magdunay tao. Mura tao na gyud na. Kinsa man ka nang tuwangan na? Mura ko sa ka tao. Kinsa man ka ni siya? Mura na siya. Mura niya siya paingon din ako. Mutago ko. Mupasalipod ko na yung dakong kahoy. Uy, yun na. Nari ka ba ng tao nga mipadulti ni? Hala, mga pulis na kining mga tao na. Kawan! Ato ka sa rala dito! Kawan ko sa rala! Laos na! May nanggani kay minipos lasunahan. Kinalang nga makapalayo na ko din eh. Kay basin og ila ko masakpan. Naida ka mga pulis kanihagaw. Mao sigurong wa mo patimaw si Tasyo karon. Pasensya na gid kaayo, Greg, ha? Unsaon man nga natimingan man sad good nga miruving ang mga pulis. Wala ka sololita. Nakasabot ko. Mas mayo sab nga wa siya mo dayon pagpatimaw karon. Aron nga di mabutang sa dakong alanganin. Di mabutang sa dakong peligro ang iyang kinabuhi. Pero, Greg, doon na lang ko'y gustong ipangutanan nimo ba? Unsa man na ulit? Nganong dili naman lang nimo hangyoon si Renato nga ipaatras na lang ang kaso batok ni Tasyo? Ha? At nakahuna-una ba ako analit pero di ba kung di mo sugot si Renato tungod kay dako ang iyang pagdumot ni Tasyo. Anong iya mong ginanggidumtan si Tasyo, uy? Tungod lang ba kay nagtuog gid siya nga si Tasyo may nagpatay sa ilang amahan? Ay, Bitaw, Greg. Di ba naproy ba naman gyud na sa korte nga inosente gyud si Tasyo sa maong kaso? Glinda. Pero ako na nang giimbestigahan pagbalikan ng kasuha. Hasta ka ba, Greg? Nagtuo pa gihapon nga sadaan si Tasyo? Kuan, sa tinuod lang lit. Naapakusto nga. Mahinungdan nga, ako nang giimbestigahan pagbalik. Nana ko'y mga tao nga akong gipalihok na ng kasuha. Kay gusto yun ako nga masayran kung kinsa giutok sa pagpatay ni Binondo kaniadto. Para nako, Greg, murag layo ra gyud sa tinuod nga si Tasyo mo ay naghimo sa ingon. Mas nagduda pa hinuon ko nga may kalabutan si Renato sa kamatayon sa ilang amahan. Ha? Pasensya na ka, Greg, ha? Nganong nakaingon man ka, ana, Glenn? Tungod sa kinaiya ni Renato sa iyang mga lihok og sinultihan. Mao ba? Pasensya na kaayo ka, ha, Greg? Basin og nakalapas na misa mong mga personal nga pangutana. Kuan, wanay kaso ulit, wanay kaso. Mas nalipay ko nga nangutana mo bahin, ana. Yun kay, sa tinuod lang, mao na'y nakapahasol karon sa kong una-una. Tungod kay sopak gyud sa akong buot, nga doon ay usa nilang mabilanggo. Nagampo ko nga unta, walay usa nila nga nalambigit sa maong krimen. Sakto ka, Greg. Angay gid nga magampo ta. Mao na nga, di gyud ko mohonong sa pagpangita sa kamatuoran lit. Gusto na ko nga matapos na ning tanan. Sa di pa ko mupanaw, ining kalibutan, ha? Ayaw ka bala ka, Greg. Nagtuo gyud mi nga sa unahan masulbad ra gyud ni ang tanan. Di balik mo lagi ka. Nibalik ko. Kay nga naman di ay. Waman. Nakadaig lagi ko sa mong kaisog, Toribia. Sa tinuod lang, no, Junel? Wag yung ko mahimuot din, he. Ilabi na gyud din yung duha ni Renato. Unya nga nung mibalik pa magadin eh. Tungod kay gusto na kong protektahan si Goryo.
Sa pa mo mga pangyawit ya? Ay sos, ayaw na lang kung pagpakaroon ingnon pa, Junel. Nahibaw na ko nga doon na mo'y daotang plano niya. Ay pataka nagbuka na mong bare ha? Kay nga no, dili ba day tinuod ang akong isulti? Proibahi! Proibahi unya Toribia. Mahibawaan ka din ako nga bisag unsa na lang ka ng imong pangyawit ya. Di gud ka magmahay na ko Toribia. Ha? Wa ko mahadlok ninyo, Junel. Kay bisag unsang orasa, mahimog akong ibulgar sa tanan ng inyong mga baho. Adi ay. Salbahis ka! Ha? Kul gini ka kuhan. Para. Sana katangkag sekiran. Para. Hoy, ikaw tigwa nga ka, swerte ka. Swerte ka. Bata. O siya may problema, ha, Junel? Awa, wala ni Felix. Wala kaso. Magbasol gid ka ining imong gibuhat nako, Junel. Magbantay ka lang, Junel. Inutil kang dako. Husto na, Toribia. Sa kabataon. Oy, sige, hilak. Ay, napaghilak. Ay. Wa say batasan, Felix. Mura si kinsa nga mitamparos na ako. Ay, kay nga no man di ay, ha? Unsa man ganyan hitabo ninyo nga nag-away man mo. Oh, ay, gakos nun. Ay, pagkakos may nako. Felix. Ay, oh. Nay makakita. Ay! Kitanta. Nanay! Ano ni Felix nga? Naginagsanay na ba mo? Wali kaso, wiki Ano ha. may kaso? Wiki ha. Ha? Unsa ko, puta? Toribia, husto na. Ay, napagakos na ako. Felix, panaliptiin taon ko. Ayawin taon ko pasagdi. Oo, lagi. Nga naman lagi ha. Unsa lagi hinungdan nga nag-away mamong Jonel ha. At ang anay ko's tinuod. Sekreto na dahil kayo mo, ha? Naday mo relasyon nito, Rebya. Apso, para. Para, hunong sa. Hunong. Usa kayo na relasyon. Muli mo pagkaganak ko. Nagkakita ko ngayon mo, giwapwa pag buko-buko samtang nagakos mong diwa. Ay, galal ka lang. Halal. Aber, muli mo pagyod ka. Way angay. Way angay. Wag kagi angay, oy. Magsilos-silos ka pang tiguang maka. O sa tiguang. Ha? Kaya nga no? Nagtuo ka nga, di ko magkakita og laing nga mas gwapo pa ni mo. Ay, gaya ka lang. Ha! Yaya bitaw! Magbuwag ta, Felix! Magbuwag ta! Ay, ha? Hagiton ko ni mo. Kung may mong gusto, sige. Buwag din ta. Magkagbuwag din ko ni mo. Kay lampingasan kang dako, mabudhion ka! Sige. Magpirmahan na itadaday. Kay aron wa na'y labad sa kung o. Ha? Ako pa ni mo? Ha? Kamu no, parison kay mong butyok. Salam! Butyok. Butyok kung nang ilong ni mo. Sugod karon di na ta magtinagdaday. Hala ka diha! Hadlukon man ta! Di sa kumutagan ni mo eh! Pwe! Wa pa kinitugod sa kay gayunan gaw. Aron makasulti si Lolo Goryo og si Tasyo. Mao lagi. Unsaon man sad gud nga daghan man kaayong nagroving nga pulis gabi. Ako ginakuyawan ka, uy. Unsaon na lang kung mataymingan si Tasyo. Patyon na ba gyud siya kung makitaan siya sa mga pulis? Simbak ko lang intawon palayo gaw. Kuyaw gyud tinuod kun masakpan siya. Pero si Lolo Goryo, nakita gyud sa iyang naw nga napuno gyud siya sa kapalaka nga nagkunahon ani Tasyo. Oo gaw. Kay nasayod ba gyud ta nga pinangga gyud kayo to ni Stasyo ba? Mayong tagmahangyo niya si Renato aron ipaatras na lang ang kaso, uy. Nah, ambot lang kahagaw uy. Murag imposible gyud siguro nang mahitabo gaw. Ilabi na nga grabe gyud ang pagdumot ni Renato ngadto ni Tasyo. Ay, kadagkang problema gaw, uy. Napay kang pipito nga hangtod karon, wa ibaw ikon asa na siya ron. Bitaw gaw no. Unsa sa kinahitabo ni Pipito no? Si Mana naman kapin nga wala gid siya magpakita. Maulagi. Kibati bayag gyud ko kabalaka gaw. Wa gid ko mahimutang og pila na kagabi kun unsa nay nahitabo ni Pipito. Kita man sigurong tanan gaw na balaka ginila gaw. Naluoy bayag gyud ko gaw, uy. Gusto gyud ko mutabang nila pero wa gyud ko mahibaw kun unsaon. Sagdi lang gaw. Ang atong pag-ampo, dako na kayo ng tabang para nila. Ay,
Hala! Pipito! Pits! Ikaw man day na! Dali dayon din ni, oy! Buhi pa tao ko. Dayon gyud ko nay. Ala, nagpurol. Silang duha nagpurol. Wow. W. Ginoo ko! Kamit pa na kami tong ha, Pipito! Diin man day taong kagikan! Ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.